Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 27 ngadto sa 32. Humani ini, milakaw si Jesus og iyang nakita si Levi, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kanila, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus, ug didtoy daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakig-uban man kamong sa pagkaon ug pag-inom sa mga maniningil sa buwis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kung dili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala aron maghinulsol sila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.